Tita, happy birthday. Ha? Na happy birthday, tita. Sino? Carla? Carla. Ah. Carla. Uy, magkuba na. Ayaw na. Oh, yes. Parang naka-ilang meetings kami. Tapos, Hmm? even after that, Ganda. Yung mga ginagawa na tayo. Nag-play ka? magandang idea kaya to. Or ganito kaya gawin natin. Alam mo, Ah. Pagrito sa tita. Balik. Happy birthday, tita. Carla, tita. Anak, ha? binibigyan nila kami ng freedom because parang Nagduwas cake. Ayun, masukos tita. Di mo na? Mukha. Ga, alaga. Mga onta ga. Ga. Mga onta cake balik. Bonita sana cookie. Si Cookie naman, Cookie na eh. Musod ka? Ga, ga. Ga. Ngunit si Cookie, kaya musod ka. Inday, luna ba? Ah, ali. Pagdali. Musod na rin. Pagdali. Kigkapta nun. Hindi ba ka musod? Pagdali, bibigi musod. Ga, pagdali ga, magdungan tag. Ikaw nagkik ka. Ikaw mo gamay ka na. Oh. Oo. Basta ikaw maghugas ha. Oo. Okay. Okay. Simutin. Ay, hanap ko mabusog din. Kiyo sa ga. Mabusog sa kayo. Kang, online din kiyo. Ano online din? Try. Online. Ako siya, ang katungkot sa luto nahugaw, no? Asa ako gusto ba? Nami kutsun to. Gagmay lang. Kangay, may mga sina ni mo. Lagi. Nakaroon. Asan sa gold ribbon? Gold ribbon? Hoy, hala. Grabe gold ribbon. Gold red ribbon. Hoy, ayaw na kay kandila. Ikaw ka nas buwa. Ano na? Dia tal mesa. Kay ni Ato ko drinks. dito. Ato ko sa kuha. Ang ato ra pikas. Imo na. Sige eh. Dili ka sa kan? Ala, ano ba bata sa reset? Nay nalibang. Ah, okay. Dia sa mga na sige. Tapat ta. Dito lang ka. Okay. Ako ba to bang? Kami ane. What's that flavor? Ah, okay. Eh, ano? Mango blossom. Mango blossom. Hoy, kami ang bakihap. Kabukan ba niya? Kaong sana siya kan. Ga. Okay, amo gikaptan kay madlungon. Oh, naka-ihis ko. Ambot lang. Lagi. Pagkali kayo, umihan deh. Oh. Lagi kayo, kaptan sa. Namili de. Last cookie na rin. Ah, mana? Oh. Igunitan lagi. Magawas siya dyan. Madto po siya. Sayawan ka ko? Cookies dancing, na? Mana? Sus lah. First tawo. Si Luna pa. Ah. Oh, gigunitan na rin. Lakaw na. Ano rin mga sa cookie diga? Mabayot mo lang cantik. Kadua ka, silang dua, makabuhitan. Kasi hindi wa pa kay baw kay mahadlok mo ng bata niya. Kasama niya naga. Nipis ba kay nagpalit pa. Nga, yung kablaga kayo, nag-call na nga. Buyan na kayo.
Lah, lakaw-lakaw dia. Yung mga may cake. Cupcake. Lulu, skip to my Lou. Lulu, skip to my Lou. Lulu, skip to my Lou. Skip to my Lou, my darling. Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Skip to my Lou, my darling. Lulu, skip to my Lou. Lulu, skip to my Lou. Lulu, skip to my Lou. Skip to my Lou, my darling. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Skip to my Lou, my darling. Lulu, skip to my Lou. Low data, low now. Saan tayo magpapaload dito? Bag J-Lo.